Maray, gumatangak man iti asukar. Ay, awan mo't gaya man asukar. Ijay balay. Aliya, mabitla ang tagaw-atag. Dito yun, Mare. Ay, agyaman nak. Sige, inak. Ay, tibayad na ngay, Mare. Awan pa'y mo't inyawat, mau. Awan aya. Kat no igam ko itay-tay sa nga gasot. Nangikak ngay. Awan, Mare. Awan pa'y inyawat, mau. Uray damagam ka ni Mari Tuyang, taitay pa'y ngagtugtugaw dita. Nakita na siguro nga awan pa inyawat mo. Ay, unay kat day taakabaw mo, Maray. Awan mo tinakitak nga inyawat mo. Ay, kastaya. Sige, yag kunto inton madamdama. Ay, amangan no nabatik ije balay. Naikat ang kinakabaw ni Mari Banangay. Kanya ka di man ang tikat katawa, Maya. Kasino tagkabaw ako na? Ningarod Mari Banang, mapangumatang. Imbaga na nga day nyawat na bayad na, nga urayawan mag. Ay, kahit nalipatan nala siguro Uray numapananto mo labayadan. Kastamot kit di at imbaga na. Nakababa hindi kasjay, managlilipat. Ay. Saan arumba nga katawaan ti kasta tao? Tadi damit nagayatan, Tuyang. Di dala tultuladan ako na. Napadumpay lang ti utak ko. Sa anak pa'y ngagkabaw. Nay, apa yun inteng? Nalipatam samot ti aldaw ita. Di kamot aggunayan. Kanya ko matal daw ita. Nagsapa pa'y lang. Nasapa aya. Kat no na nga ton jay inay. Uray na nga ton ti inay. Tadi pa'y nagdepa ti imatoy rilok. Anya ti kayat mo asawan? No intudo na ti nga to kan baba. Kaya't naasawan. Alas 6. Ngam saan pa'y may? Saan ka di ako nam idikalman anadadaal day tarilom? Isu asaan nga umalis ti ima na. Huwag gayam. Isumit lang nga isugayam ti posisyon nat. Nay, agkabaw kan talaga inteng. Di mo amaw ti sasawam. Ay, saan asak ti agabaw? Na ito'y rilok ti agabaw. Anya ka di tigatangag, Mari Banang. Anya itayan ti gatangag. Itsak mo't malagipan no anya ti umay ko gatangan. Anya ay ati ar-aramidam itay, sakbay nga imay ka, Maray. Ay, malagip kon, Maray. Insaganak gayam dagiti murang mikan ni Enteng. Ay, sabon gayam ti umay ko gatangan. Ay, uray siyak, Maray. No daduma kat adamot malipatak. Ay, tirigrigat ko amang laglagip no anya ti aramid ko ma. Inton kwan, malagip ko matlang. Ay na, uray ni Enteng. Pasaray ado ti makabawan na. Ay, saan tayon sa maliklikan ti manglipat no daduma. Nang runa ta senior citizen tayaw. Nay, apay ang nagsubli ka ba daw? Nalipatak mo tinti kumpay ka. Nga ito saray. Ayaw na yun. Nagpapadaan nyo la kada Mari Banang, Mari Kwanang, ken kapitan ti managlilipat. Di dakla tultuladan, awan ti maliplipatak. Ay kitagyaman ka no saan ka pa yung managlilipat? Saan mi ang nagayatan da ito, Tuya? Ay! Panang lagi lang ti agas ti lipa. Lagi pa tapnosan mo amalipatan. Kasjay! Awan mo dito'y kusina, di kumpay.
Ay, malagip kaun ba daw? Saan ka di nga imbagam nga imbatim ijay kalapaw, ijay bangkag? Ha? Ayun gayam. Ay, nagsubsubliyak laki day. Kita dagayam ti kumpay ijay. Malahin na kaun. Sinalbag ki din ti kastay. Ay, managlilipat mo tay. Ay, unay kan ba daw? Nagbambanog kalaang, gapoy ti sinalbag alipa. Pahingay may ka dito'y paradanang, Kyle. Papananyaw. Na, kapay nga agpeso dito'y paradaan. Ay, ang Kyle, kasarsarita ka. Papanam ko na. Ay, ekwa, imayakla nagaliwak sa dito. May sak ije barangay hall. Ha? Dito'y paimot paradaan. Di mo ka di kayat nga umayak. Ta umayak makitong-tong, tawan ka ngarot kadwak. Dahil tatisan nyo ang malipatan ang Kyle. Ti makitong-tong-tong. Uwin, agyaman ka tadyak malipatan. Dahitan tinakaro akabaw, numalipatan da kang Kyle. Nang runa pa'y numalipatan yun ni Antibanang. Naa, ay saan ko apulos ang malipatan ni Antay. Nang runa no igim na ti balunit na. Nakitam ka di jay pitaka, Inteng. Inak ko makitsenda ngem awan matay pitaka kon. Jak malagip tinangig kak. Mga no imbatim iji nagsukatam Napan ko kinita ijay. Ang awan mag. Saan ka day? Nga isuti ang kabil mo dita unag tibadaw. Dita nay, barukong mau. Na. Ada mo bimukol. Na, ay win gayam. Inkabil ko itay napan ko inala ti basket ko. Ay, unay kat day ti alipatin aya. Sige nga rod, tama pa na kon, Inteng. Aldawan, inkamutan. Ay, ang mga numalipatam tigatangab. Ay, saan mat siguro? Sige, bye! Di mo liplipatan, ta imbilin ko ang masida. Sika ka dyan, tinakapila, Chief Quarrow. Wine apong bakait. Papanan nyo aya. Dalipatak kinaganda yaya disaw. Nga magparak tulatan, numakadanon tayo jay. Sige. Lumugan kayo nga ruday, ta mapantayaw, inabakait. Agparakan tulatan, numakadanon tayo, ti pagdisagan yaw. Aywan man na po. Sige, lumugan ak nga rudan. Sige, mapantaan na po. Una paong. Kargayo ka di pa'y day nakasakaw? Aywan. Ikargam basita, hindi ka nga to ti tricycle. Apong bakait. At dati yung dito ilay. Ngam di kayo mo't nagpara. Ay, sus, nakarito pak mang. Apaya di nakrinig. Ay, jakmat amuan nakaturog kayo, apaw. Ay, subli na kiti papanak ko ma. Ha? Sa dino ko mga minayat ipagdisagan yaw. Iti asido, ti kabildatan. Ha? Iyay ko ma, ti pagdisaka. Apay nga indiritso na dito iilay. Ay, sabay nakaadayo tayaw. Di kay tumot ngamin nagparang itay. Sabay nagngina ti gasolina. Sa kakit di tapay adinak ngamin rin yan. Ay, di kalsada pagpag naaktikit kita, kapaw. Sana ti pasahiraos. Mala, ibabam ti karga. Ay, apay nga prusan di sa ulom. Ay, Manuaya ti pasahay, manipod kabildatan. Naging kay sumarunuan ng sapalan ti dalan. hindi ka di ti pagdisagam kumapaw. Wan nga raw, di kan sa magawa-awa. Masakupan pa lang ti kabildatan ni Jay. Ili dito'y ayan tayaw. Nangangay ko manukas ta. Sige ta bumabaak. Kainak man makitsinda.
Tadata mo na dito hilain. Ay, suron kaun. Tay pasayo nga ruden nga yabaw. Nayawan nga ron ti kwarta. Iso nga ijay ko managsaparan ti pagdisagak. Ngam di mo matinsardang. Na. Ina! Apaw! Ay, manawan ti agkabaw bakay. Tabasol ko pa ikitdain. No saan ko nga insardain. Kadimot nga nagpara. Ay. Ha. Kuna na makichinda. Ngam kuna na mat ngawang kwarta na. Agawit ta ka din iti kabildatan, kuaraw. Ape anak kami suot ka. Ay, nagrigat lakit din ti mangilugan iti agkabaw. Anya? Agkabawa kaya. Tayo baga manarigat ti mangilugan iti agkabaw. Sana si ka. Adain lugan ko iti abakat nga agkabaw. Ah, Di na pinara ti tricycle, idi nakadanon iti bagbagana pagdisagan na. Idi nakadanon kami dito ilay. Mapan ka no makitsindang, awan kanumat pagpliti na. anya? Ada pakitsinda na ng awan pagpliti na. Kasta mati ko na. Ang mga no ilugan ka, kat saan ka ba't ngagplitay? Kasanon nga iti gasolina. Ay di nakipadpada ah. Kaano pa ay ajak nagplitay? Ala, hintan. Into naglugan to maninday di ngagkabaw. Saan ko nga iluglugan? Badong, gimatang ka iti pagpagatang ka. Ha? Anya ti pagpagatang mo. Awan mo ti malagip ka. Saan ka di nga imbagak agumatang ka iti sinulay tapagdait ka? Anya? Ay, wine. Nalipata mga agpaisan. Ay, di mo mangamin inlista. Kasano akpay nga rod amakadait. Ay, unay kan. Talagang agkabaw kan. Ay, saan mo mamaasang kaibaga na itagkabaw? Madi adenggan. Apay ko maamaday kat pudnumal. Tapay analipatam kat kaibagbaga. Ay, pasensya na. Mala, ingka gumata nga, hindi tayo ni Kumari Kuana. Ay, napanak idi kalman ngam naibos ka na. Iso ang nagpagatangakun ka ngam kinabawa mo. Nakaw to yan. Kanak man iti kwartang pay dita. Inted mo. Ita, dawat mo lang. Di mo kumain-intedan ah. Alaki dahin ta mapanakaon. Ururayan da kaon, hindi balay ta kasangay agayim kaw. Ah. Nakasagana ka amapan. Ngam apay ngay akas tati itsuram. Ha? Anya ka diti itsurak ako na. Ay, nakamidyas day tamay sa asakam. Ngam timay sa, awan mo midyas na. Awan na ya. Ay, Wayne. Awan mo ngagpaisaw. Yung baglaki din ta nakita. Ay, sinalbaki day. Ay, ti ayat timay sa alakay. Aglalo nuwag kabaw. Napait makasukal. Ay, akal na ka man. Nagkabaw nga. Nagado mabalin mo akantain. Day tapay mait. Napait niya. Papanangatan ni Marito yan. Nakasukat mait. Adamot awit na abasket, Maray. Mapat siguro makitsinda ah. When nga agpaiso. At daawit na abasket. Sigurado nga agudong dayjay. Maya tiwid awid na amagmag na. Day. Day, anda nga dya ikpilan na, Mare. Makitam ka, day. Ha? Na. Husto ka diti makit-kita nag-ikpilan na, Maray? Saan ka di nga aklaw tig-igpilan na? Wan Maray. Aklumaw. Anya ka diti ka kitawaan niya kukumaray. Ay na, Marituyang.
Mapan ka ijay ilay? Anya ngay day ta ig-pilam. Ha? Ig-pilak nga. Na, anya ayat ig-pilak. Ay, sinalbag. Payadyak imbati ti aklaw nga inigpilak idiing kiwar ko timpaluto ni Badungkaw. Ay namaray, itugot mo ka di day ta aklaw ijay ilay. Ay isaan maray. Ay sus, nalipatak mo nga imbatay. Imbag laki din ta nakita yaw. Ay, nakaigpilak ket iti aklaw na makadanon ijay ilay. Ay, saan gayam amaliklikan ti pan nakalipat. Uray siyak gayam ket agkabawan.